May buntag sa tanan atong sugdan sugda ng ato ang Sunday School. So, gangyo ang tanan sa pagtindog. Tadi pa tayo magsugod, mag ta. Pero ang atong key verse, atong basahon, mo di rin na, na kuhaon ang atong pagkatunan karong abuntag. Atong dungan pagbasa sa 1 Thessalonians chapter 2, verse number 13, nga nagkanayon. na yun. For this cause, also thank we God without ceasing, Because when ye receive the word of God which ye heard of us, ye receive it not as the word of men, but as it is in truth, the word of God which effectually worketh also in, in you that believe. Mga ampus ata, ato indungo atong ulo, langit namong amahan, Lord ngalabing balaan, salamat kay ginoon taknas kabuntagon, ngay mong gihatag kanamo. nga niya kami nagakatigom, O panalangin ang matag usa labi na ang imong pulong nga mo pagatunan karon tagay kami o sayon nga pagpanabot Ginoo o kining imong pulong imuha kini giyahi ang matag usa nga niya karon o salamat Ginoo nga imo kaming gipabangon nining taknas kabuntagon o imong gidasi Ginoo among kasing-kasing sa pag-ani sa balay tigumanan aron sa pagpaminaw Ginoo sa imong pulong wala mi mahimo Lord kung wala ka So kining tanan amahan na ibalik kanimo ang dungog himaya sa ngalan ni Jesus Kristo. Amen. Palihog sa pagpanglingkod. Ang title sa atong pagatunan karon, The Veracity of the Bible. Ang katinuod sa Biblia. Kung unsa pa mas labaw ang nga termino nga atong gamiton nga dominante gyud ang pulong sa Ginoo. Ingon dinhi uh, sa Unang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 13. Tungod niini nga hinungdan usab, magpasalamat kami sa Dios sa walay hunong tungod sa diha nga midawat kamo sa pulong sa Dios nga inyong nadungog gikan kanamo. Kamo midawat niini dili ingon nga pulong sa mga tao, apan ingon nga kini anaas kamaturan ang pulong sa Dios nga gamhanan nga naglihok usab diha kaninyo nga naga o. So ang pulong sa Dios sumala pa ni Apostol Pablo iya ang gi nga to sa mga Kristohanon sa Tesalonika nga nakadawat sila sa kamatuoran dili pulong gikan sa mga tao kundi gikan gayud sa langit mo nay sa Biblia kay basin bisan gani kita nga nakadungog ni ini nga pulong ni dawat pod wa ta magmakuli nga ni sa mga pulong Ingon din ni eh, ang mga kristohanon sa Tisalunika, introduction, sina. Ang mga kristohanon sa Tisalunika, nakadawat sa pulong. Dili ingon nga pulong sa mga tao, kundi ingon nga kini kinikamaturan ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios labaw pa kaysa pagdala og impormasyon. Apan pagbag-o sa mga nagatoo, kini nga mga Kristohanon mituo nga sila nakadungog gikan sa langit usa ka pulong sa kamaturan o paglaom. Dili nato mapamatud sunod, sunod nga slide. Dili nato mapamatud ang pagkaana sa Diyos sa laboratoryo sa sensya. Bisan nga ang ebidensya sa iya ang pagkaana hilabihan kadaghan. Kinahanglan natong pangutan-on ang atong kaugalingon. Kasaligan ba ang Biblia? Mapamatudan ba nato ang mga pag-angkon sa Biblia? Ang Biblia, dili kinahanglan nga pamatudan sa tao. Apan, kung ang makasaysayanon o sintipakan hong pagdiskubre gihimo aron sa pagsurt, pagsuporta sa Biblia, kini makapadasi ka nato. Naghata kini o daghang katarungan sa pagsalig sa Biblia. Number one point ni, confirming of the word. Kinsa nagkumpirmar? Ang pulong si Ginoo mo'y nagkumpirmar. The Bible is supported by archaeology. Ang mga nadiskubrihan sa mga archaeologists, kabahin sa pagkamasaligan sa kasaysayan sa daan o bagong tugon, nagpamatuod sa Biblia. Ang mga nakaplagan sa archaeology, padayong naghatag o suporta sa sinulat ng record sa Biblia ang pagdiskubre sa linukot nga basahon ug ang ebidensya sa Hittite sa nasod ni atong 1876 moy duha lamang ka pananglitan si Merrill Unger nga naghimo og usa ka diksyonaryo sa Biblia misulat ang archaeology sa daang tugon na diskubre pag-usab sa tibok nasod nagbanhaw sa mga mahinungdanong mga tao Og sa labing kahibulungang paagi na puno sa mga kalang sa kasaysayan. Nga nakadugang og dili masukod sa kahibalo sa biblikanhong mga kagikan. Si Professor Nelson Gluek, mi padayag. Ingon siya sa yang statement, ako nakakubkub sulod sa katluan katuig nga adunay Biblia sa usa ka kamot ug usa ka truwel sa pikas kamot. Ug sa mga butang sa makasaysayanong panglantaw, wala pa nako na makita ang Biblia nga sayop. Sumala pa niya. Ang archaeological study Bible nagpresentar og dili maihap nga mga nota o mga artikulo nga naghatag og ebidensya kon sa unsang paagi nga ang balik-balik nga nagpamatuod nga ang Biblia maoy equivalent sa makasaysayanhong kamaturan. Letter B. The Bible is supported by prophecy. Isuportahan may gala sa prophecy ang Biblia. Dili kinahanglan nga ang Biblia magpamatuod kundili ang mga nakaykay nga mga butang mao'y nagpamatuod nga ang Biblia tinuod. Ang Biblia na puno sa daghang mga panagna sa Dios. Ang Dios nga nagkontrol sa umaabot nagtagna usab sa umaabot. Ang Biblia adunay unod sa gatusan ka detalyado mga tagna may kalabutan sa umaabot sa individual ng mga nasod lakip ang Israel. Pipila ka sudad o katawhan. Ang daang tugon na puno sa dagang mga piho ng mga panagna mahitungod sa unang pag-ani ni Jesus nga natuma na. Sa atong kinabuhi, atong nasaksihan ang pagkatawo pag usab sa Israel o ang mga hudyo nga mibalik sa ilang yutang natawhan nga na sa Biblia, daghang tuig na amin labay. Letter C, the Bible is supported by science. Ang Biblia, wala gayod mag-angkon. Nga usa ka libro sa siyensya. Wala mag-ingon ang Biblia na. Lata sa kasigluhan. Ang Biblia, gisulayan sa siyentipikan katukma, equivalent, accuracy. Kini nakabarog sa pagsulay. Sa dugang natong pagtuon, ...og pagkat on bahin sa atong kalibutan, mas masabta na ang Bible's accuracy. In the area of astronomy, ang Bible nagdeklara na ang mga bitoon dili maihap. Dili yun maihap. Genesis chapter 22 verse number 17. Gani yang saad nga tukang Abraham. Niingon siya sa Genesis chapter 22 verse number 17. Nakanayon ang Dios. Nga sa pagpanalangin, ako mo panalangin kanimo og sa pilo-pilo, ako mo pilo-pilo sa imong kaliwat ingon sa mga bitoon sa langit. So ang kaliwat ni Abraham nga gisaad sa Ginoo pilo-piloon sama kadaghan sa bitoon sa langit nga dili maihap. Mao ni ang naistudyo, naistadihan sa mga astronomers Og ingon sa balas nga ana sa baybayon sa dagat. Og ang imong kaliwat muhupot sa ganghaan sa iyang mga kaaway. Kung ta may gala, kanang mga kaigsunan, kung nakamatikod ta, ang Israel, gidumtan gud siya sa nakapalibot niyang nasod. So, kung kita karon bulahan ta. Kaya ingon man si Kristo, bulahan ang mga tao nga wala nakakita pero nagadawat sa pulong si Ginoo. Bulahan ta. Mas bulahan paganita sa Israel. Kaya sa katapusang panahon, ang Israel, mudawat sila sa Misaya. Kung kita karon dili mudawat sa Misaya, alkansi kaita ta. Pertigong alkansi ha. Kini alkansiya, kininga higayon. Muna ni higayon para nato. Ingon din sa Jeremiah chapter 33, verse number 22. Saad sa ginoong ato kang David. Kay linya mo ni Abraham, David, Jacob, oh, hangtod sa karon Ingon dere sa Jeremiah chapter 33 verse number 22. Ingon nga ang panon sa langit dili maihap ni ang bala sa dagat masukod. Wala gyud makasukod sa bala sa kadagatan. Sa ingon ako mo padaghan sa kaliwat ni David. Akong sulugoon ug ang libihanon nga nag-alagad nganhi kanako. So do na nay ang Dios wala pa natukod ang kalibutan sa nasod sa Israel. So dili ta mo nga ang Israel wala na kaniadto kay biblical man eh. di ba daghan kayong diingon labi nag mudlaban Palestine kay ang kaniadto ang Philistine man ilang kontra so ang termino sa Roman term mo nang Palestine wala na may Palestinian ron so Palestine ha so din gipakita sa si gino, nga unsa iyang saad iya ginantumanon Kinsa may nag-ingon nga ang mga bitoon sa langit dunay lain-lain nga glory. Ang Ginoo oh, may nag-ingon. Gani si si Pablo iyang gikot sa 1 Corinthians chapter 15 verse number 41. Ingon si Apostol Pablo dinhi. Eh. Adunay usa ka himaya sa adlaw. ug lain nga himaya sa bulan, ug lain nga himaya sa mga bituon. Kaya ang usa ka lahi sa laing bituon sa himaya mo gihapon kitang mga tao. bisan og matag usak nato sakop sa panimalay anak amhan lahi lahi ta og conviction nga tus gino dili dili pareha og sukod so ingon ana gihulagway sa Dios unya kinsay nagsulti nga ang kalibutan lingin wala pa natukod ang kalibutan ng pulong diha na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios So ang na niingon si Christopher Columbus nga kalibutan lingin. Kinsa may nagsunod niya nga niingon ni Kumpirmar. Ila, ila lang gi, gi ang kalibutan lingin si Magellan. Kaya nagsurusuro sa sistibo kalibutan. O giyang napamatudan, sila may nagpamatud nga ang nasulat sa Bible, tinuod. Unsa'y sa giingon sa Isaiah chapter 40, verse number 22. Ingon din sa Isaiah, Kinesya nagsakay nga na sa lingin sa kalibutan. Ug ang mga lumulupyo nini maingon sa mga apan-apan, grasshoppers, kita, mga tao, nga nagkatag sa kalangitan, ingon sa usa ka kortina, ug nagabukhad kanila, ingon sa usa ka tulda, aron Isuportahan may gala sa Psalm 103, verse number 12. Ingon din ang pulong sa Gino. Ingon sa kahalayo sa silangan gikan sa kasadpan sa ingon kalayo nga siya mikuha sa ato mga kalapasan gikan kanato layo kung ato imagine nun, layo magyo ng Israel sa tua pero ang kalapasan nakuha Apilta. ta muna nga kung kita bitaw mga Pilipino kung magpadayon ta kana bitaw miingon nga dili ta mutuo nga si Kristo Dios kana bitaw nga katarungan kung magpabilin ta diha, hilabihan gin nato kalkansi kay ang kaluwasan tipik o kabahin rata. Dili man kita mo sa Ginoo's kaluwasan, Israel man. Kita nakaambit lang ta sa kaluwasan. Mura bag og sa tanaman pa na sa mga tanom, gimarkot lang ba? Ang atong kaluwasan gipilit ra. So usara ka kahigayunan, usara gyud ka kuan ba? Usara ka tawagan ning ah ba ang hatag sa si Ginoo? Kung ato ni Pakyason, so bulahan ta, kita karon nga ni Adire eh, kay nga nung ni Anhita, kinakangkong mantas kaluwasan, nga man nang bulahan ta. So, kinsa gaingon nga ang kalibutan nagbitay sa wala. Diba, ingon may gala ang Biblia sa Job chapter 26 verse number 7. Ingon siya, siya nagainat sa amihanan, ibabaw sa walay sulod nga dapit, og nagabitay sa kalibutan nga na sa wala. Nothing. Wala. Makaingon ta ba nga? Grabe yung kagamhanan. Gino, kagamhanan yun siya. Hindi na ito makustyon ang iyang kagamhanan. So sa mga tao nga, murag sila may taas sa gino, oh. pasagdi sila. Kaya maabot na ng panahon nga maghinulso na. Nga maghinulso sila kanang ng batong rich man. Nga namatay siya. Naghinulso siya pero nangayos sa pasaylo, nagtuaw siya, ni, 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 singgit siya, pero dili na mahatag. Nga man ang pribilyo nga gihatag sa si Ginoo nga kinabuhing dayon karon nga buhi pa ta. So ingon dinhi sa sa Biblia, ang Biblia nag nagdeklara The Bible claims that all humans are one blood. Doon ang lay laing tipo. Pero usala ka, usar ka dugo. Dili mahimo nga ang dugo sa tao, parihog dugo sa mananap. Kay, Monang ingon dire sa Acts chapter 17 verse number 26 Og naghimo gikan sa usa ka dugo sa tanang kanasuran sa katawhan aron mo puyo sa tibok nga naong sayuta og nakahukom na sa mga panahon sa wala pa gikatudlo og mga utlanan sa ilang pinianan Monang kinsay nagbuot nga naatay mga utlanan Pilipinas nay utlanan ngadto sa China. Ang Ginoo, oh, naghanay na. Naghanay na ang Ginoo. Nya kini nga uh, katarungan gipalig ni Apostol Pablo gani sila mga apostoles naghatag og saysay nga ang pulong sa si Ginoo tinuod gyud. Tinuod gyud mo ang the veracity of the Bible. Dili nato sayangon, dili nato usik-usikan og dili nato kalimahan ang pulong sa si Ginoo kay unsa ni katinod tinuod tinu tinu gid siya ingon dere sa 1 Corinthians chapter 15 verse number 45 og busa kini na sulat ang una nga tao nga si Adan gihimo nga usa ka buhi nga kalag ang katapusan nga Adam nagpasabot si Kristo gihimo nga usa ka makabuhi nga espiritu kay si Adan gibuhi man siya kita hiupan mga buho, mga bangag, ug nahimong buhi nga kalag. Si Jesus Kristo, gipatay sa physically, pero gibanhaw siya spiritually. So muna nga, atong espirituhan nun, kinalan nga mabanhaw, dunay ay connection nga to ni Kristo, muna ang ato siyang dawaton. Kaya mo na ang kabubuton sa si ginoo. Kay kung dili ta may gala mo dawat, nga si Kristo mo ang buktong anak sa Dios, magpabilin tang bakakon at sa si ginoo. Oh, tinuod na. Dili na ang kanang Betaw bitaw nga mingon nga nakapamaka ko. Anak bitaw nga ingon din Hinulsul hinulsol din, ka, din ka, nga ah, uh, mato sa kining mga leader bitaw nga mukumpisal lahi maning kumpisal sa tao o kining sugid o kumpisal diri sa Bible. Kay nganong magpabili ang baka ko nang tao? Ingon sa ato lang dali kyata, lang insert ni siya, sa wani labot sa first John chapter 5 verse number 10. Ato ganit naon ang pulong sa si Gino. Ingon din eh. He that believeth on the Son of God hath the witness in himself. Kung kinsa ditong nagdawat sa ginoo, oh, kita, kita may nagsaksi, nag-witness atong kaugalingon. Oh? He that believe, not God hath made him a liar. So kinsa tong mga muingon nga ang Dios si Kristo dili dili uh, wala siya nagpakataw, dili sa tinuod nga namatay, baka kung siya tubangan sa Dios. Luoy kayo. Luoy kayo na sila. Kay bisag unsaon nila gwali nga pasundayag pareha sa Islam. Sige magin na silang wali nga dili gani ipa ingon gani sila. Daghan kay kung na nga nakuha nga video ana nga Islam gyud. Nga mingon sila nga ang sinulat ni Jan dili ang ituan gikan sa chapter 1 hangtod ni hangtod sa book of revelation kay si John may kasulat ana John the bilabid dili tuhuan nganong mingon sila nga dili tuhuan tungod kay ang sinulat ni John ligon kay ang basihanan nga si Kristo Dios so di ra tataman taman ato ta sa 1 Corinthians chapter 15 verse number 45 ingon dinhi ug busa kini nasulat ang una nga tao nga si Adam gihimo nga usa ka buhi nga kalag ang katapusan nga Adam gihimo nga usa ka makabuhi nga espiritu so ang unang tao sa kalibutan nakasala man so kitang tanan apiktado so dili ta moingon nga si Maria walay labot si Mary apil tanan man tanan kay tanan nakasala gyud Ingon din sa Genesis chapter 3 verse number 20. Og si Adam mitawag sa iyang uh, mitawag sa ngalan sa iyang asawa nga I, Eve, iba. Tungod kay siya ang inahan sa tanang buhi. Siya ang inahan. So isipon nato nga si Eva mo ang inahan nato mga buhi. Ang mga biologist sa ikanapulog siyam next slide. Oh. Ang mga biologist sa napulog siya ang nga siglo, nagtudlo nga ang lain-laing mga rasa nagagikan sa ubos nga mga hayop. Gipamatud-an karon nga doon ay usa lamang kakaliwatan sa tao. Ang Genesis Tinaw kayo nga nag-ingon, gilalang sa Dios ang mga mananap sumala sa ilang matang. Ang ibulus ang ibulusyonista nangatarungan nga ang mga mananap nagbag-o, nang ibulba. Sa usa ka butang ngadto sa lain-laing mga mananap, mas daghan ang mga biologist karon ang nagtuo nga ang mga mananap musanay sulod sa ilang kaugalingong matang. Kung baboy, baboy good siya. Dili mahimo nga ang unggoy, ang tao gikan sa unggoy, dili na mahimo. Kaya ang Biblia nagdeklara na. So the Bible, ang ang Bible nagsulti nga ang tubig ga cycle. Di ba? Ah, uh, Oh. Ang Biblia nagsulti nga ang tubig nagtuyok-tuyok ra. Ingon din sa Ecclesiastes chapter 1 verse number 7. Ang tanang suba nagagas, pwede na dili pakita ang verse. Ako na lang mubasa dire. Ah, uh, ingon din sa Ecclesiastes chapter 1 verse number 7. Ang tanang suba nagagas ngato sa dagat, simpre. Kay wa may suba nga kumuaga siya ato nakita padlong magyud sa dagat. Pero ingon din ang Biblia nagdeklara nga ang tanang suba nagagas nga to sa dagat. Apan ang dagat dili puno, dili sa mapuno. Diba ba no? Nga to sa dapit diin ang kasubaan nagagikan. Oo. Oh. Ang dagat ay dibalik kaya pun dito sa bukid. Kemo agas ra kaya siya, sa matingala ka. Nganong tabang man gi ka mas dagat? Adita mo question min sa gahom sa si Ginoo. Iya na sa si Ginoo. Dili sa tao. Mo na mo na nga kon kita Upaubos sa atong kasing-kasing, nga ang ginoo tinuod yod, nga gamhanan siya, walay makatupong siya gamhanan. Di na ta mo question ana. Ubalik pag usab ingon din he. Sa Isaiah chapter 55 verse number 10. Ingon din he. kay ingon nga ang ulan nagakanaog og ang isno gikan sa langit. Og wala nagbalik didto, apa nagatubig sa yuta o nagahimo niini nga pagitib o pagtubo aron kini muhatag og binhi ngadto sa magpupugas og tinapay pagkaon ngadto sa mga magkakaon kita O ngano na pagkaon Gituyo na sa Dios aron kita mabuhi Di ba mag mingon dayon ta nga nagampo kasagara ba sa ampon ato physical regard Di ba no Ah, ginoo. Tagaimig may pang Physical, no? Oh. Ah, ginoo. Tagaimig makaon. Physical, raga po. Pero, wabata ka pangutana sa Dios, Lord, hindi mo kung kita gaag panglawas. pang po ng Dios, Lord, unsi akong buhaton. Nga ikaw mahimaya. Di ba, no? Murag nindot ba siguro? Makainga po ng Diyos tingali nga, ah, kini. Nakakatun eh. Pero kung wala, yun na gino'o nga, Wag ini siya nakakat sige, <laughs> ano sige pakanon gyud po nato ni. So ingon dinhi eh may gala sa uh, ang dagat na agianan ug ang hangin na agianan gyapon. Kita di man taka kita og nabay agianan sa langit. Na di pud taka kita og agianan sa dagat. Ingon dinhi eh ang ang Biblia sa Psalm chapter 8 verse number 8. Ang langgam sa kanginan ug ang isda sa dagat ug ang bisan unsa bisan unsa man nagasubay sa mga agianan sa kadagatan so ang barko na sila gisubay nga dalan kay usay purpose sa ilang kanang gitawag nila og sitawagan na ah kanang mo tultol kita asa dapita kalimot ko ana aridar oh sa aeroplano, unsa gani ah kanang sa aeroplano ba kay ang sa aeroplano magod Kung international flight gikan sa Amerika padulog Pilipinas, naanay distansya, gihabugon di ba? Kun asa malupad, mona kung siya, asa dapita siya mulupad. Muna iyang taman. Kaya Masayup masayop siya, bubangga sa soban ng aeroplano. So naagi-agianan. So sakto ang gingon sa Biblia. So di Masayup masayop. So muna ang atong pagdawat sa ginoo, nga siya buktong natong peso lang manluluwas, wala ta masayop. an sa Biblia. Ang circulation ang sirkulasyon sa dugo, ipamantudan gihapon sa Biblia. Sa Leviticus chapter 17 verse number 11, kay ang kinabuhi sa unod ana sa dugo ug ako mihatag niini nga anak kaninyo sa ibabaw sa laran, aron sa paghimo ug usa ka pagtabon sa sala alang sa inyong mga kalag. Kay ang dugo mao ang naghimo ug usa ka pagtabon sa sala alang sa kalag sa tao. Kay siyempre ang tao ra may dunay kalag. Wa may kalag ang baka, Way kalag ang baboy. Kay kung napay kalag ang baka, dili unta na ipakaon sa tao. Kung ang tao po, wala pay kalag, nauntay karning tao des merkado, wala man. Oh. Wala man. So, dili gina pwede nga, ang ang iya sa ginoo nga ihan ay na, dili mahimong usbon sa tao. Mabitaw na nga makapangunta na ta, kinalaman yun si Kristo, magpakamatay. Ngano kinala mi gyud nga mopaaga yang dugo, bililhon kayo na kay ang kinabuhi sa tao gikan man sa dugo. So ang mulimpyo sa atong mga sala, dugo ra ni Kristo. So sa letter D, the Bible is supported by the history. Ingon din he, ang Biblia wala magangkon nga kini usa ka basahon sa kasaysayan. Wa gyud Ang Biblia naghatag og mga detalye sa kasaysayan nga gisose. Siya may naghatag og detalye. Ang record sa Biblia napamatud ang tinuod sa kasaysayan. Kini nagpamatuod sa kamaturan o katukma sa Biblia. Bible's accuracy. Ikaduha, Christ in the Word. Si Kristo diha sa pulong Ingon si C.S. Lewis, kini bitaw si C.S. Lewis. Usa ni siya ka banggitang di Batador, ah, di Batidor ba. Sulod sa daghanang mga tuig, sigig di Batih. Kay iya gyung pamatud-an ba iya bang i. Eh, pamatud-an nga ha, ang Biblia dili tinuod. Pero gamito na gihapon si Ginoo. Tanawa unsa iyang unsa iyang kwan, unsa iyang gisulti. Oh, Ingon siya ang kasaysayan usa ka istorya nga gisulat sa tudlo sa Dios. Siya ni angkon. History is his story. Ang Dios moy nagkontrolar sa kasaysayan. Ang Biblia gilangkoban sa 66 books dili gud 72. Kisa may mayingon 72? Si namagoy gidugang kun ang nahimo 72 si ilaha. Sa tibok panid niini, ini, mao ang pagpadayag ni Hesus Kristo. Ang matag libro nagpadayag sa plano sa Dios gikan sa sinugdanan sa paglalang hangtod sa paglalang sa bagong langit o yuta. Siya ang nagdeklara ana kay tinuod man eh. kana ang bagong langit o bagong yuta mabasa nato na sa Book of Revelation. Nadiin wala na dagat. Kanang giawayan nga West Philippine Sea, mawala ra na. mag sila karon, o ngatong ngato, ang ilang giawayan wala. Wala sila yung mapaabot. Kay wala ang giapo Someone is stated, the Bible begins in a garden o natapos sa city. Sa letter A, Christ in the Old Testament. Sa daang testamento. Ingot din eh, ang daang tugon na puno sa mga saad sa umaabot ng misaya. Ang daang tugon na puno usab sa mga panagna nga may kalabutan sa pagkatao, kinabuhi, kamatayon, pagkabanaw o paghari ni Hesus. Mo na gisulat sa daang tugon. Ang daang testamento o daang tugon naghisgot sa anghel sa Ginoo. Kini nga mga pagpakita mao ang wala pa nagpakatao nga Kristo sa so wala pa siya anghel sa unod. Di ba natin mabasa? anghel sa Ginoo Si Jesus, nagpakita kang Abraham, Jacob, Manwa, ingon nga anghel sa ginoo sa pipila lamang kahigayon. Jesus said, si, Kristo si Cristo gani, iyang niya mga disciples, that all things must be fulfilled. Kining tanang yun matuman. Nga sulat sa balaod ni Moses, og mga propita, nagpasabot mga din eh, kanang sa Lukas uh, Lucas chapter 24 verse number 20, 20, uh, 44 ingon din nga og ingon nga to kanila yung mga tinunan, kini mao ang mga pulo nga akong gisulti nga na kaninyo samtang ako uban pa kaninyo nga ang tanang mga butang kinahanglan nga matuman nga naisulat diya sa balaod ni Moses og diha sa mga propita kana mga propita nagtumbok sa bagong testamento Munay propita og diha sa mga salmo mahitungod kanako. Mao bitaw na nga si Isus nagtumong sa tulo ka Hudyo nga mga division sa daang tugon nga kasulatan. Ang matag usa kanila misulat bahin kang Kristo ang misaya, ang pulong sa Ginoo gisulat sa tulo mo nang division sa mga Hudyo tungod kay ang pulong sa Ginoo gisulat man sa tulo ka mga lingguwahe nga mao ang Hebrew, Aramaic o Greek. Kay sa New Testament gisulat man sa Greek. So mo nang naa nga ingon si Kristo iyang giingnan ng mga Hudyo kato mga dili mutuo kang Kristo, ingon siya sa John chapter 5 verse number 39, search the scriptures. Iyang giingnan sila kay gahi man sila og kasing-kasing. Kay -kasing. ngano, inigbasa nila sila mismo mo ay mo witness ba silang kasing-kasing mo na within mo witness silang kasing-kasing kay kining pag-ingon ni Kristo nga search the scriptures dili ni usa ka sugyot dili mando mandato ba nga buhaton sa tao. kay aron diha niya makaplagan nga ingon sa dire search the scriptures for in them ye think ye have eternal life and they are they which testify of me aron kamo mismo inigbasa ninyo kamo moy makatestify kanako inyong kaugalingon ba testify mahitungod kang Kristo kinsa siya nga siya ang manuluas, ug manunubos manunubos manluluwas mo ra manano ang dios naghatag kanato og mga type og mga shadow ni Kristo sa tibok nga mga panid sa old testament ang pulo nga type gigamit sa pagpabarug alang sa usa ka tali sa usa ka butang nga karon og sa butang nga umaabot ang arka nga gitoko ni Noe og ang nating karnero nga gihalad sa adlaw sa Passover isip halad alang sa sala mao'y maayong panag-ingnan ang usa ka type o shadow ni Kristo mahimong usa ka tawo pananglitan atong mabasa nga bahin kang Adan, atong mabasa nga bahin kang Isaak, og ni Jose, sila mo isyado ni Kristo. Anino ni Kristo? Kaya nagpakita man sila pagka sa ila ang pagkamasulundon sa Ginoo. Ang paglansang, next slide, Next, ang paglansang sa cross, crucifixion, Pagkabanhaw o pagabot ni Jesus Kristo, tanan gitagna sa daang tugon. Bisan ang dapit sa iyang natawhan. Adunay dagha ang mga panagna sa daang tugon may tungod ni Jesus Kristo. Ang ubang mga maguhubad nagbutang sa gidaghanon sa mga tagna bahin kang Hesus sa ginatos. Sa letter B, Christ in the New Testament. Sa bagong testamento. Ang upat ka ebanghelyo ni Matthew, Marcos, sunod nga yung slide. Oh, ang upat kay ebanghelyo ni Matthew, Marcos, ni Lucas ug Jan, naghatag kanato og tinuod nga record sa kinabuhi og ministeryo ni Hesus. Ang iyang mga milagro ug ang iyang minsahe nagamit sa mga maayong balita. Si Hesus miangkon nga siya mao ang anak sa Dios. Siya mismo. Miangkon nga siya ang anak sa Dios. Mingon pagani siya nga siya o angyang amahan usa Mabasa na to sa John 10.30, di ba? Si Jesus mingon, I and my father are one. So mingon siya niya na, ang mga pulong ni Jesus, nga sa wala pa si Abraham, I am. Mingon siya, ako mao, I am. Ako mao. Usa ka tinaw nga naghisgot sa iyang pagka diyos Gipaluyuhan ni Jesus ang iyang mga pag-angkon pinagi sa iyang kamatayon og pagkabanaw. Muna ay si Leo, na angay tang mutuo. Kay sa iyang gisaad nga mamatay siya, unya, ingon siya nga mabanaw, ang katong mga disciples niya kaniya kulang sa pagtuo, di ba? Kulang sa pagtuo. Pero sa dihang nabanaw si Jesus Kristo, di ba? Si Peter, ganado na kayo. Sugot siya kapat Na, mga apostolis ni Kristo, sugod sila pat kay ang gisulti ni Kristo, dili dahi tiyo tiyaw. Sa katinood. Ang fokus sa ubang mga libro sa bagong tugon, mao ang mahitungod sa persona ni Jesus Kristo. Mutuotag, usa ka Dios, tulok ka persona. Kay doon narabay, tulok ka religion sa kalibutan, nga similar. Kabalo mo na, way ng Buddhism, way na. Hinduism, nasamot. Tulura, nga similar nag nagtuo og isa ka Dios kining Judaism tuo sila og isa ka Dios pero sa misaya ni Kristo, dili sila ang ang Islam tuo sila og isa ka Diyos. Judaism, sila usa ka Diyos. pero dili sila tuo di di ni Jesus Kristo. si Jesus Kristo ilang ang profeta ra kita ang Christianity may bulahan tulo ka persona isa ka Dios si Kristo, anak nga Dios oh di ba So, ingon din eh, Okay Mana ada tu no? Aw. Oh. Sunod. A ah, contempt for the world. Attitude of the world. Kining Kini ia sa kalibutan. Ang kini iya sa kalibutan. Ang kalibutan kanunay adunay pagtamay, contempt adunay pagtamay sa Dios sa iyang pulong. Sayon sabton, Kun atong tagdon ang kamatoran nga si Satanas, mao ang prinsipe niining kalibutan na ug ang amahan sa kabakakan. Kay ang iyang pagpamakak nga si Kristo dili anak or dili Dios or unsa ba bakak nga iyang gihimo? Muna kabakakan basta bakakon siya, basa bakakon di siya sa bakakon. Giatake ni Satanas ang pulong sa Dios sukad pa sa adlaw ni Adan sa atong kalibutan karon ato masaksihan ang pagdaghan sa mga pag-atake batok sa Biblia ug sa Dios. Adunay mga gustong pahilumon ang mga bisan unsang paghisgot sa Dios sa iyang pulong sa mga eskwelahan o sa mga publikong mga dapit. Ang Hollywood o ang industriya sa movie nagpakita sa daghang katuigan sa ilang pagsalikway sa mga butang sa Dios. Ang telebisyon ug ang musika nining kalibutana nagpakaon nining anti dios nga mga mentalidad kini nga pagtamay giaghat sa mga publikong eskulahan kolehiyo mga un universidad kini nakapasamot niining pagdumot sa dios ang mga humanism o tanan nga uban pang mga isim nga instrumento sa pagdugang nining nga pagdumot Naka nakakuan mo naka Kaybalo mo og kanang pagtulunan pagtulunan sa humanism Humanism ba Ngamingon nga unsa ba kini atong Ginoo nga ang tao, iyang buhion iyang luwason pero iya pong patyon ano ba Makalibog ni Ginoo ano humanism So makapasamot na siya sa pagdumot sa Dios Kining attitude, kining kinaiya sa mga Kristohanon, letter B. Attitude of Christians, mga kinaiya pamatasan. Ang mga Kristohanon og nag-angkong Kristohanon makapakita og pagtamay sa Dios og sa iyang pulong. Ang usa ka binilanggo makapakita og pagtamay diya sa lawak hukmanan ngadto sa maghuhukom pinagi sa iyang kinaiya og pamatasan. Di ba kung dunay order ang korte di asulod sa kumanan, kay kisa may dunay gahom. Di ba ang judge? Kung dili ka mo obey dili ka mo sunod, so makuntim ka. Imbis imong, imong kaso gamay ra, muda ko. Di ba? kay ang imong kaso, dili makapapriso. Priso na noong ka. Nakuntim ka. So muna siya. Muna nga. Uh, kung siya, Napakyas aron sa pagtuman sa mando sa maghuhukom sa lawak sa korte ang binilanggo mahimong pasakaan o contempt. So ang Dios labaw pa ni ana. Kita no naman tay mga lain nga gahom kay kini bitaw sa tong highway ang gamhanan diha ang ato ang di ba sa sa traffic sa traffic ang mga traffic enforcer mo ya dunay gahom dili man pwede nga ang civilian mga Motorista diha may mudakop sa traffic enforcer dili really pwede na nai gahom. Pero sa imong balay kinsa nai gahom? Dili pwede mo sulod ang pulis. Kung dumusulod ang pulis, nay toyo, nay search warrant o sabakan baka nang uh, warrant of arrest nga mosulod siya nang balaya kay nay toyo. Pero mosulod lang siya, wala si gahom diha. So ana siya, pero ang Ginoo moy gamhanan sa tanan. Ang basahon ni Malakias Nagpakita sa pagtamay sa mga leader sa reliyon sa Israel, Judaism. Ang mga pare, wala gani makamgo nga ilang ang gitamay ang Dios sa ilang mga buluhaton. Ang sala sa pagkapamilyar mao'y hinungdan sa ilang pagreklamo bahin pag sa pagalagad sa Dios ug sa ilang buluhaton at atubangan sa Dios. Si Philip Brooks miingon nga labing maayo ang pagkapamilyar nagpatunghag pagtamay sa mga butang nga talamayon o taliwala sa matalamayon talamayon nga mga tao. Mahimo natong ipakita ang pagtamay sa Dios diha sa atong pagsimba. Pag o pag-alagad kung kita nagmulo o mureklamo may tungod sa pagtambong sa simbahan. Adog kaya po kayo mahuman ug wali. Nagpakita tag ta, pagtamay sa pulong sa Dios. Adil ko magtaits karon nagpakita ta og pagtamay sa pulong sa Dios. Ang pagtudlo, ah, di kumutudlo ron sa klase. Ipagtudlo sa klase. Nagpakita ito, pagtamay sa Dios. ang pagtais, paghatag sa ikapulo, o uban pang serbisyo nga sa Dios. kita nakapakita o pagtamay sa Dios. Mahimo na ito ipakita ang pagtamay sa pulong sa Dios. Mahimo na ito kining basahon, tunaan o gitudlo, Apan kung dili nato pagatumanon ang pulong sa Dios, nagapakita kita sa pagtamay sa Dios. Ipakita nato ang pagtamay kung nagadumili kita sa pagtuman sa pulong sa Dios. Ang Biblia, nagtudlo ka na to, nga ang katong mga masinupakon o disobedience, dun na madawat nga patas nga ganti. Or, musta, di man ng basta makasalata, di man Di ba di man ganti? Kung so, sa kingon sa Proverbs 13, verse number 13. Si Bisan Kinsa nga nag bi sa pulong pagalaglagon. Laglagman. Pagalaglagon. So dili sa ganti. Ganti kaya po na. Uh, sa negative side, ganti kaya po. Laglagon. Apan siya nga kahadlok sa sugo, pagagantihan. Ah, naalagi, lahi yun ang ganti no. Reward, lahi yun ang laglag. -lag. So muna ang giingon, sa Proverbs 13 verse number 13 gani si Hesus miingon sa, sa John 14 verse number 23 si Hesus mitubag umingon ngadto kaniya Kung ang usa ka tawo na higugma kanako siya magbantay sa akong mga pulong ug ang akong amahan mahigugma kaniya ug kami mo anak kaniya ug maghimo sa among pulianan uban kaniya kining gugma dinhi eh, di ba ang uban nga versikulo atong mabasa nga bantayan ang akong kasuguan di ba ni si Kristo? Kining sugo o pagbantay sa ang pulong gisamarais na ni, ni Kristo. Dili ta mo ato sa Ten Commandments kay kasagara ba daghan kayo ang mga nagtudlo nga ibalik nga to sa Ten Commandments wala tay labot dito. duara kasugo ang gisamarais ni Kristo duara kasugo kabalo man sa unsa na atong singkasing kana ingon niya nga magbantay sa ang kasuguan Duhara kasugo una higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, tibok nimong kalag, tibok nimong hunahuna, ug ang ikaduha, higugma imong silingan sama sa si imong kaugalingon. Higugma imong isig ka sama sa si imong kaugalingon. Mo nay gitawag og pure religion. Sa James chapter 1 verse number 27, pure religion. Kanang religion nga giingon diha, dili na religion nga naa ning kalibutana. Na. Kay ang balaod sa Dios gibutang, gipatik sa kasing-kasing sa matag usa ka tawo mo nang dili ni ining kalibutana kanang pure religion kay ang balaod magud ako lisgotan ka diota James 1:27 kay isa ra gina ka bersikulo gikan sa Genesis padulong og Revelation isa ra gina ka bersikulo pure religion nangisgotya pure religion undefiled before god and the father of his this to visit the fatherless and widows in their affliction and to keep himself unspotted from the world ang tinuod pure nga religion tagaan mo mog background gamay kanang pagduaw sa mga walay amahan o kanang mga ilo kultura na sa mga hudiyo katong physical ba nga panalitan na ay magtiayon namatay ang bana kung doon ay igsoon nga lalaki atong at bana nga namatay automatic siya mo ay mga sawa mo na kultura sa mga hudiyo mo nang sila puli automatic sa sa ila nang physical pero sa espiritual, kanang pagbisita og mga ilo sa amahan uh, mga walay amahan og mga ilo sa ginikanan sa ato na nga mga Kristoanon sa espiritual, nga kita man nakabalo sa doktrina sa kaluwasan kay na preserbar man ning doktrina sa kaluwasan gikan pa kaniyo hangtod karon na preserbar ni siya kay nakabalo man ta sa kaluwasan kanang mga tao nga walay relasyon sa Dios sila mo atong bisitaan. Muna sa spiritual. Muna ang pure religion. Unsa man imong kasing-kasing. Kung imo nang gituman, kada adlaw, nang hatag kag-tracks, nagsulwining ka. Muna gitawag pure religion. Putli nga kasing-kasing ang imong relasyon. kay kanamong kung religion, sa Greek word, nga religare, pagpakigrelasyon sa Dios. Dili na religion nga naaning kalibutan na nga membro sa Securities and Exchange Commission. Kasing-kasing. Timana na to. Ang balaod sa Dios sa balaod ni Moses, di ba? Ang ang balaod sa Dios nga kang Moses gisulat sa papan sa bato. Ang bagong balaod gisulat sa papan sa kasing-kasing. Monang kutob sa mga tao nga mudawat kang Kristo taganog bagong kasing-kasing bagong espirito kung kaniadto to, to di taganahan mo basag bible karong ganahan na ta gano man bago man kasing-kasing bagong espiritu kasing -kasing, niya na to so mo ingon si kristo if we love the lord we will want to obey him hmm klaro no those who do not obey him also do not love him anak ra simple ra kayo di ba no di nata magamit og square unsa pa na dia wala na simple ra kayo dagang mga oras ang nagamit sa pagduke-duke. Sun sunod nga slide, anak siya. Numerous hours, daghang mga oras ang nagamit sa pagduke-duke sa daghang mga tuig ang nahimo na. Nga nagpamatuod o wala mo yon sa Biblia. Ang Biblia nakapausap sa dili maihap nga kinabuhi sa mga tao lata sa dagang katuigan. Una natong tanahon kinsa may nang sa panahon nga gituko ni Kristo ang Kristohanon. Di ba katong mga apostolis magyud may may unang Kristiyano nga usab sila tanan. Gawas lamang sa usa, nga wala mausab Kabalo ba mo? Nga nay usa nga disciples uh, mga tinunan ni Kristo nga wala ma wala maluwas. Lisod kay ko magkuyog tag bisan asa nga ministry pero wa dili ta kumbinsido sa tong kaluwasan balisod. No? Makaingot ta nga unsom tong gihimo. Na ay Dusi ka disipulo ni Kristo nga wala maluwas. Gipulihan siya. Kinsaman, si Judas Iscariote. Wala si maluwas. Kili sa kuminsido sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo. So muna, kita may muwitni sa atong kagalingon. Muna ang ingon din eh. Ang Biblia nagpadayag sa atong magbubuhatong manuluwas nga si Jesus Kristo. Ang Biblia nagtanyag Og kapasailuan sa sala. Kinabuhing dayon o anan sa langit, uban sa Dios pinaagi ni Jesus Kristo. Nindota, no? Kung sa Dios nga anan sa langit, bisagwa tayo kipuyan yung kalibutan pero sa langit nata Mansyon pagyod ang giandam sa si gino. Dili kamalig. Unsa ang ubang libro, nga nagtanyag o paglaom, nagpadayag sa plano sa Dios sa atong kinabuhi, o naghatag o ginadlaw-adlaw nga kahupayan sama sa Biblia. Ang Biblia, nagtaganag kamaturan alang sa karon o paglaom alang sa ugma. So, katapusan, sa katapusan, ang kamaturan nagpabilin nga number one. Makatuo kita sa Biblia tungod kay ang Dios tagsulat ni ini, author. Ang Dios gayod. Mingon dayon ang tawo nga, na musuki dayon tawo banga nga Ngano ng tao may gipasulat di man gid ang Dios. Ang Dios may tagsulat. Gigamit yang tao. Kay sa tinuod lang kon personal nga ang Dios musulat. walay mahimo. Masunog tanan. Sunog mga itong bato. Di ba no? Gisulat sa Ginoo sunog, sunog ang bato. So na nga tungod sa iyang pagkagamhanan. Nganong gisulat sa ang uh, nganong gipasulat sa Dios ang polos sa Ginoo? para mapreserbar ang iya ang gusto nga may tabo sa tao. Mapreserbar kay mausab man eh. Kung panglitan, nga no, i-memorize lang dahil sa tao. Uy, ang tao matigulang. Maabot ang tao, ang angu-anguhon. Ang iyang -ang i-memorize, iyan mawala. So, dili, mapreserbar ang pulong sige Di ba? Ipasulat yun. Kaya para mapreserbar, tanawa, ang kaluwasan na preserbar gikan kani atong hangtod karon kita nakabasa sa keluasan na preserbar Nabi na bay usab diha wala ang kaluwasan mao si Kristo dili religion na preserbar no mo oh, na siya so gisulat gyud ipasulat mo na nga ah, maka to kita nga ang Biblia tungod kay ang Dios ang tagsulat ni ini ikaduha, number 2 adisa ah, Ada musugot og okay, ikaduha kay adto sa number 2 Makatuos, makatuo kita sa Biblia tungod kay kini na sulayan na og napamatud nga tinuod. Ang ikatulo, ang Biblia mamahimo lamang nga tinuod ug makatabang kanimo kanako kung kita mutuo nini og mutuman sa kamaturan nga naa niini. Ang unang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo mao ang pagdawat ni Kristo. Pagdawat ni Kristo may atong bugtong personal nga manluluwas kay kun dili ta mo dawat ni Kristo, magpabilin bakakon sa atubangan kita moy pinaka bakakon mo nang ingon sa revelation bitaw chapter 21 verse number 8 na paingnan ang tao. isyo gani pakita gani kadyot lang pamilya labot para ako lang ning ipakapin Revelation chapter 21 verse number 8. Kana Kana mga mahadlokon but the fearful kato mga mahadlokon daghan magyo mga mahadlokon mahadlok nga mobiya sa ila ang pagtulunan. Dili mo dawat ni Kristo kay mausab ilang religion. Dili pagkamalipay, ka malipay nga mausab ang imo ang relasyon Kay religion, gitanaw nila religion naman ang kalibutan, pero ang religion dai namas kasing-kasing putli. Unbelieving, kun ikaw mingon ka nga adili ah, dili murderers, adili ah, mangko man ko warmongers, adili ah, sorcerers, adili ah, idolaters. Nya kay ang tanang bakakon man, all liars. Kinsa ba kanato ang dili makapamakak? Ang bugat nga pagpamakak di ay katong dili mo ni Kristo nga bugtong gipakatawo nga anak sa Dios. Kinalan dahil kita nga musugid. Musugid? Nga si Kristo, ipakatao, si Jesus ba? Si Jesus, ipakatao nga anak sa Dios. So manluluwas siya. May atong tuhuan. Kaya dili ta mahimong bakakon. Kaya kung bakakon ta, asa man tumbahin, bahin, na kas kay balo na ta, anak, kay kini nga pulong gipreserbar. So tinod ang pulong sa si Ginoo. So dinerta taman, o palihog sa pagpanindog, Atong taposos sa pagampo, salamat kayo Ginoo nga nakahuman ta sa mensahe karong buntag. Atong idungo atong ulo, salamat kayo Ginoo sa kay ngayong nga imong gihatag kanamo nga niya kami karon nga kabuntagon. Salamat kay Ginoo sa imong pulong nga among napaambit karong buntag. Ug unta kini matisok sa kasing-kasing ug nahuna sa matag usa nga mitambong Ginoo sa panagtigom karong nga Lord, wala mahuman ang among panagtigom sa Sunday School, napay mo sunod ginoong nga programa. O gamong ipangayo kanimo ginoong ikaw, mo ay mag-protektar sa among pagpadayon ginoo sa panagtigom, sa paghimaya sa imong ngalan. Nga Lord, walay bisan unsang nga butang nga makababag kanamo, na mo. Tagayo kadaugan gino ang among panimbahon karong nga Salamat sa pribiliyo nga ania kami karon nga kabuntagon nagakatipok ining tanan namahan among ibalik kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Hesus Kristo Amen